Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw at ako, iyan kuhaon, sugatong pa siya. Ikaw at ako, iyan kuhaon, lalino talipay ang ating matagamdaman, kauban na siya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit tulong-bulawan ang ating pagalatan, daw sa langit ang iyang kadan-an siya. Kapulawan ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Tundon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalino panganod, lulog kalipay ang ating matagamdaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagkirang, wala na'y kamatayon, lulog tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matahon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Salamat sa mga pagdaig, salamat sa imong kalayo, salamat sa imong pagbataliwala. Magapadayon kami uban sa mga laglum nga mga butang nga imong ipadayag kanamo. Nagayon imong pulong sila nga nagatutok ug sila nga nagapanid dili gayud sila makadakop niini. Apan kaninyo nga ni adinhi ingon siya, walay mga butang tinago. Bisan pa man sa mga laglum nga bahin nga ipasabot sa Espiritu sa Dios, ipadayag nimo kanamo. Sa ngalan ni Kristo nga mong Dios. Amen. Praise the Lord. Padayon ta. Praise God. Gisgutan nato ganiha ang pito ka mga dagkong simbahan sa Asia nga atong gisugdan sa pagbasa og kining mga problema ug suliran. Pwede kini mahisakop lamang sa usa ka simbahan. Dunay mga tao nga daw sama sa mga taga-Episo ug naay mga tao nga daw sama sa mga taga-Esmerna.
Okay, ug uban pa nga mga klase sa mga kasimbahanan. Mga dilibot ang Dios nga ang tao magapadayon nga magalunang ug magapuyo sa mangitngit nga bahin sa kinabuhi. Apan gusto sa Ginoo na ihawas ikaw aron kitang tanan magadawat sa kinabuhing putli ug balaan. Okay. So kaganiha gisgutan nato ganiha ang simbahan sa Episo. Okay, ug nakita nato nga dunay mga suliran. Ang mga suliran mao kini nga nibati sila sa kaluya. Ug ang ikaduhang mga taga-Esmerna. Ang mga Esmerna na puno sa mga suliran, na puno sa kalisdanan og problema, apan ang mga pagdasig gipaabot kanila. Okay, mao kini nga nagaingon, ayaw hunong padayon hangtod sa tumoy sa kamatayon. Praise the Lord. Og dili lang diha sa Pergamum, nakita usab nato dinhi sa Pergamum nga kining mga tawhana mao kining mga tao diin nakabati sila sa ebanghelyo apan dili mao ang paagi sa pagtudlo kanila. Okay. So atong tan-awon kining chapter 2 verse 12. To the angel of the church in Pergamum. These are the words of him who has the sharp. Kining giingon hait si Kristo kini. Double-edged sword, siya gihapon kini. I know where you live, where Satan has his throne. Okay. So mauni ang nakalisod sa Pergamum. Tungod kay si John, ang writer ni ining libroha, iyang gidescribe ang Pergamum. John described Pergamum as the location of Satan's throne. Pero sa atong panahon, wala na gyud siguro yung lugar kundi puros occupied na sa kangit-ngit, bisan asa nga dapit. Mauni nga nakita ni John na kining simbahan sa taga-Pergamum. Okay. Gilupig sila sa environment. Gilupig sila sa kakusog nga maoy mulingla kanila. Og diha sa akong pagtuon og pagsusi nga kining dapita diha nahibutang ang trono sa yawa. Og miingon siya dinhi, these are the words of him who has the sharp, double-edged sword. I know where you live, where Satan has his throne. Yet you remain true to my name. You did not renounce your faith in me, even in the days of Antipas, my faithful witness, who was put to death in your city. So kini si Antipas, usa-usab kini nga matinud-anon nga nangalagad sa ilang panahon. Hangtod nga niabot ang panahon nga didto gipatay siya. O gani kining syudad sa Pergamum gidestroy. Ingon siya dinhi where Satan lives. Nevertheless, I have a few things against you. You have people there who hold to the teaching of Balaam. Na ay nahisakop niya nga nagsunod sa dili mao nga doktrina or false doctrine who taught Balak to entice the Israelites. Ang mga katawhan sa Dios nga mga Israelites gitintal, entice,
Gitintal dito, who hold the teaching of Balaam, who taught Balak to entice the Israelites to sin. So sa atong panahon, dili nagakapariho ang pamaagi sa pagtudlo sa simbahan. Na ay mga kasimbahanan siguro nga giingon dinhi na ang iyang mga katawhan sa Dios. Praise the Lord. Gitudluan sila nga pwede gihapon kita niining pagpakasala tungod kay mga anak naman kita. So naabay amahan na mubiya sayang anak. Okay, so aware. Magbantay di ay kita kay dili tanan nga mga dagadala sa pangalan sa atong Ginoo nga gitudlo tungod kay dunay mga dapit tuan na pahiluna na ang trono sa yawa. Sumauni ang Pergamum. So false doctrine. Walay laing maayo insaktong paagi sa pagtulunan kang Ginoong Hesukristo ra. Amen. So kitang makatawhan sa Dios nga iya ni Kristo. Okay. Sa unang panahon, biktima kita. We are always wearing of the cross. Kay nagtuo kita nga that is a true symbol as a Christian. Na ako'y libro nga gipamalandungan ug akong gibasa. Usa sa mga writers sa mga Biblia ug iyang gihubad ang tanan nga mga gisulti diha. Ang tinuod ko no, nga simbolo, praise the Lord. Ingon nga mga Kristohanon, okay, dili ang cross kay makita nimo na dili gyud tinuod kay ang cross diha gipatay. So nagamit-gamit kita ug moingon ang yawa nga makakita ni anang nagbitay nimo nga cross, tan-awa ang imong Dios patay. Wa ka ba maluoy ni ana og hangtod karon imo ra gihapon gibitay? Okay, praise the Lord. Dunay usa sa mga magsusulat nga akong gipamalandungan na kaingon ko tinuod. Ang real symbol of the Christianity is not the cross, but the empty tomb. Mauna. Iyan kung gipamalandungan. Tama, no? The last enemy that Jesus destroyed is death. Tinuod yun. Kaya kung himuon na to nga maoy real symbol, gipatay siya diha. Pero tama gyud. Didto sa iyang lubong gipahiluna ang iyang lawas. Pak! Sa pagtan-aw nila, buhi ang Ginoo. Wala diha ang iyang lawas. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. So the real symbol of Christianity is not the cross, but the empty tomb. Iyang lubong. Wala siya diha. Unya dinhi sa Matthew chapter 16. Okay. Makita na to dinhi ang Revelation chapter 1 verse 18. Tanaw na to. Kadtong giingon the empty tomb. Revelation chapter 1 verse 18. Salamat sa Ginoo. Chapter 1 verse 18, nagaingon siya, I am the living one.
I was dead, and behold, ug tan-awa, ako buhi sa walay katapusan. I am alive forever and ever, and I hold the case of death and Hades. Ingon siya kang Pedro, Pedro, I will give you the case. Ihatag ko kanimo kining mga yabi. Okay. Unsa man na nga yabi? Ato kana nga tan-awon karon. Pwede maingon tag case of salvation, case of prosperity. Okay, so naapaghilain nga mga case. So dinhi makita nato na kining mga yabi nga giingon dinhi. Number one case of death. Ang tanang tao paingon sa kamatayon. Ang Isaiah chapter 22 verse 22. Ibutang sa iyang abaga ang yabi sa panimalay ni David. Okay. So dinhi, ang yabi sa kamatayon, mabukas ka na sa diha nga naa si Kristo sa imong kinabuhi. Amen. Mauna ang giingon niya sa Revelation chapter 1 verse 18. Okay. Ingon siya, I am the living one. I was dead, and behold, I am alive forever and ever, and I hold the case of death. Gigunitan ko kining yabi sa kamatayon. Mauni ang last enemy. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. So, unsa atong gibasa ganiha? Pergamum. Iyon siya, I have few things against you. Iyon siya, you have people there who hold to the teaching of Balaam. Kung ang usa ka tao saag ang iyang pamaagi, dili mao ang gitudlo niya kaniya. Praise the Lord. Walay yabi sa kinabuhi kundili nakalak ang kamatayon ni anang tawhana. Ang yabi sa kamatayon naa diha kang Kristo Jesus. Iyon siya, I am the living one. Iyon siya, patay ako pero nabuhi ako. Buhi sa walay katapusan. Atong palakpakan. So, ang tinuod nga simbolo sa Kristohanon, dili kana mao. Ang empty tomb. Praise God. Amen. Hallelujah. Okay. So atong ipadayon ang mga yabi nga ania makita nato dinhi sa atong mga Biblia. Ikaduhang yabi dinhi sa Matthew chapter 16 verse 19. Ingon si Jesus, I will give you the case, unsa nga yabi kini? Case of the kingdom of heaven. Ikaduhang yabi, yabi sa gingharian sa langit. Unang yabi, yabi sa kamatayon. Ikaduhang yabi, yabi sa gingharian sa langit. Nag-iyon si Jesus, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth
will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Praise the Lord. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Ikatulong yabi, Luke chapter 11, verse 52. Praise God. Lucas 11:52. Woe to you, expert in the law, because you have taken away the key to knowledge. Ikatulong yabi, yabi sa kahibalo, which is the word of God. Alaot kamong mga batid sa balaod, because you have taken away the key to knowledge. You yourselves have not entered, and you have hindered those who were entering. Praise God. Amen. Yabi sa kahibalo. Mao di ay ang giingon sa 2 Timothy chapter 3. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Second Timothy chapter 3, verse 7. Always learning, but never able to acknowledge the truth. Wa gyud makuha ang tinuod nga kamatuoran, why kahibalo. Ngano ang kahibalo or knowledge, case of knowledge, which is the book of life, or kini. Kung mubasa kita niini, kinahanglan gyud nga ikinabuhi. Kay kung dili nimo ikinabuhi, dili gyud nimo masabtan. Tama ba? Case of knowledge. Praise the Lord. So gikinahanglan ikinabuhi. Dili magsapayan nga daghan kag nabasa or na-memorize, apan kung wa nimo ikinabuhi, praise the Lord. Morning giingon sa 2 Timothy chapter 3, always learning. Kanunay nagatuon, apan wa gayoy nadawdaw, why nakuha. Kay ngano man, wala mabutang sa iyang kinabuhi ang iyang gibasa. Mag-uban yud ang imong pagkinabuhi sa pulong. Kay kung imong basahon plus ikinabuhi nimo, praise the Lord, yabi sa kausaban sa imong kinabuhi. Amen. Mao na nga nag-ingon na Ginoo, dili man ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa kingharian. Ngano? Importante isulod ang imong kinabuhi nga maglakaw ug magsubay sa tinuod nga pagamatarong nga iyang gitudlo dinhi kanato. Kaysa diha nga imong sundon ang iyang pamaagi, wa gyoy sinalipdan ang tanan, klaro, dayag. Pero kung igo ra kang mubasa, mubitbit, apan dili nimo ikanabuhi, morning giingon sa 1 Corinthians chapter 2. Praise the Lord. Atong tan-awon ang 1 Corinthians chapter 2. Okay? Praise God. Morning giingon. Verse 9. However, as it is written, no eye has seen,
no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. Bisan magatutok ang iyang mga mata, dili gayud siya makakita. Maminaw siya, dili gayud niya hisabdan. Unsa pa, bisan sa iyang pangunahuna, wa gayoy klaro, kay ngano man, muuban gyud ni. Kung imo gyud ning kinabuhion, praise the Lord. Amen. Yabi sa kahibalo. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. So balik ta sa pinadayag, di sana ko humanon to. Pila na to kayabi to? Tulo? Okay. Balik ta sa Revelation. Pergamum. Mauni, ingon siya, I have a few things against you. You have people there who hold to the teaching of Balaam, who taught Balak to entice the Israelites to sin by eating food sacrificed to idols. Oy, kinahanglan gidi ay na magmatngon kita ni ining mga butanga. And by committing sexual immorality, likewise you also have those who hold to the teaching of the Nicolaitans. Unsa ning mga Nicolaitans? Kining Nicolaitans, mauni sila ang mga tao nga bisag unsa ukira sa ila, compromising. So mga Kristohanon, praise the Lord, ayaw gyud sudli ang problema. Maunang kinaya sa mga Nicolaitans. Kanang makompromiso ka, ayaw. Hallelujah. Okay. Repent, therefore, otherwise I will soon come to you and will fight against them with the sword of my mouth. So gihatagan niyag repent, gihatagan niyag higayon, na dili paulahi, repent. Okay. So gisgutan din ang mga taga-Nicolaitans. Kining mga Nicolaitans kinaiya sa mga pagano. Nga way gihuna-huna, musulod og problema nga dili kaya. Okay. Sa mapananglitan, birthday, mangutang ka o niya, wagyug ka. Ayaw na lang pagpangutang para igastog birthday nga di ka kabayad. Mao na compromising. Okay. So ang mga taga-Nicolaitans, bahala na, basta malipay ra sila, walay problema. Mao na ila. Pero dili gusto ang Ginoo niya na, niingon siya, repent. Kay kining mga kasimbahanan nga gisgutan din mga believers, mga magtutuo. Okay. Ingon siya, repent, therefore otherwise I will soon come to you and will fight against them with the sword of my mouth. Ingon siya sa verse 17, ang naay mga dalunggan, papaminawa siya what the Spirit says to the churches. Praise the Lord. Ang Pergamum di inapahiluna didto ang trono ni Satanas. Kay napahiluna man ang trono ni Satanas, mas kusog ang impluensya sa kinaiya sa pagpakasala kay sa kinaiya sa pagkinabuhi nga Dios nun. Karon sa atong panahon, praise the Lord, hallelujah, kining kalibutan na, giposes. Maong gikinahanglan gayod kitag kaalam ni ani. Amen? Be wise. Gikinahanglan gayod kitag kaalam ni ini og kahibalo ni ini. Kay kung imong i-indulge ang imong kaugalingon sa tanang activities ni ining kalibutana, maura di ay tag Nicolaitans.
Praise the Lord. Lahi gyud ang kinabuhi sa mga Kristohanon. Ikumparar sa kinabuhi sa mga tao nga wala gayoy Kristo. Mao nga ang libro sa Korinto nagahisgot mahitungod ni ining mga butanga. Ang ilang simbahan, ang dapit sa Korinto, gipuy-an usab sa trono sa yawa, kay nagkadaiya ang sala nga misulod sa ilang simbahan. Og didto gipasagdahan, gitolerate. Og sa pagkahibalo ni Pablo, gibadlong ni Pablo. Uy, dili ingon ni ana ang paagi sa simbahan. Kayang simbahan, wa ba kamo masayod? Praise the Lord. Ang tinuod nga mga simbahan, kamuman, ingon sa dili ba, kamuman ang templo sa Dios. O ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sulod ninyo. Naunsa ba? Nga nagkadaiya naman ang kalihukan. Praise God. Nicolaitans, og dinhi, nagiingon siya dinhi, siya nga naig dulungog, og siya nga nakadungog sa giingon sa Espiritu sa mga kasimbahanan. To him who overcomes, I will give some of the hidden manna. I will also give him a white stone with a new name written on it, known only to him who receive it. Siya ray nakabasa, siya ray mahibalo. Wow, praise the Lord. Maayo ba ang pulong sa Ginoo? Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay. Dinhi usab kita sa sunod. Thyatira. Ikaupat, the church in Thyatira. To the angel of the church in Thyatira. These are the words of the Son of God, whose eyes are like blazing fire, and whose feet are like varnish bronze. Okay. Verse 19. I know your deeds, your love. Nahibalo ko sa imong binuhatan. Nahibalo ko sa imong gugma ug sa imong pagtuo. Ang imong pag-survive, ang imong paglahutay, ug ang imong mapinadayunon, perseverance, and that you are now doing more than you did at first. Mas misamot ug milabaw hinuon ang kainit. But, verse 20, nevertheless, I have this against you. You tolerate. Praise the Lord. Ingon siya, gipasagdahan lang nimo kining kinaiyaha. You tolerate that woman Jezebel, who calls herself a prophetess, nga siya nagpakaroon ingnon nga alagad siya sa Dios. By her teaching, she misled my servant into sexual immorality, eating of food sacrificed to idols, maor lang gihapon ni, false doctrine, compromising. I have given her time to repent of her immorality, but she is unwilling. Gihatagan ako siyag panahon nga maghinulsol apan dili gyud siya. So, I will cast her on a bed of suffering. Mao nga ako siyang gipaantos. And I will make those who commit adultery with her suffer intensely, unless they repent of her way. I will strike her children dead. Then all the churches will know that I am he who searches heart and minds, and I will repay each of you according to your deeds. Okay, so daghan ang mga pag-antos ni ingon ang Ginoo, ako siyang gipaantos. Ingon siya, I will cast her on a bed of suffering.
bid of suffering. Bid, lain po ng bid of roses. Pero kini bid of suffering, sa ato pa bid, higdaanan yun na siya. So, halos tanang panahon, nag-anto siya, kay nga naman, nagpuyo sa sala, ug dili siya mo hinulsol. Busa, gipaanto siya. Ug tungod niini, ingon siya, I will strike her children dead. Then all the churches will know that I am He who searches heart and minds. Aron ang tanan nga mga kasimbahanan makaila nga ako nagasusi sa mga kasing-kasing o sa mga hunahuna. And I will repay each of you o ako usab kamong pagabayran, pagagantihan, repay, sumala sa imong gibuhat. Kamong wala makasimba sulod sa pila ka bulan, walay problema. Kay nabasa sa Ginoo ang inyong kasing-kasing ang kamingaw. Amen. Okay. So dinhi, kini nga simbahan sa Tiatira, walay kalahian sa ubang mga simbahan nga nahitabo dinhi sa Pergamum. Sulusama ra gihapon ang ilang mga binuhatan. Og dinhi sa ikalima, mao ang Sardes. Unsa naman po'y problema niini? Nag-ingon siya dinhi, these are the words of Him who hold the seven spirits of God and the seven stars. I know your deeds, nahibalo ko sa imong trabaho. You have a reputation of being alive. Morag dasig, but you are dead. Hallelujah. Gidungog ka nga dasig. Gidungog ka nga init. Apan ako, miingon ang Dios. Muingon kanimo. Kanang giingon, you are dead. Dili gyud ni siya patay totally. Dili pud patay sa lawas. Kanang morag na siya sa daplin sa pangpangs kamatayon. You are dead. Yun siya, wake up. Strengthen what remains and is about to die. For I have not found your deeds complete in the sight of my God. Remember, therefore, what you have received and heard, obey it and repent. But if you do not wake up, I will come like a thief, and you will not know at what time I will come to you. Praise the Lord. Mga Kristohanon nga makita nato na daw dasig, apan ingon ang iyang pulong sa Ginoo, patay di ay. Nagpasabot na our God is the omnipotent God. Amen. Dili malimbungan nato. Tanang gahom. God is the omniscience God. Praise the Lord. Makita nato dinhi na walay bisan kinsa gamay nga makalimbong diha kaniya. Okay. So dinhi makaplagad nato nagihatagan gihapon siya og kahigayunan. Ingon ang iyang pulong paghinulsol. Hinumdumi, ingon siya, hinumdumi. Therefore, what you have received and heard, obey it and repent. Kay kung dili ka man maghinulsol, ingon siya dinhi, sama sa usa ka kawatan ang akong pag-anha kanimo, ug di ka mahibalo kung unsang panahona nga ako muduol kanimo. Verse 4, yet you have a few people in Sardis who have not soiled their clothes. Praise the Lord. They will walk with me dressed in white. Wala kabulingi. Apan, kining mga tawhana, nagkinabuhi gayud sila, dressed in white. For they are worthy. He who overcome will like them and dress in white.
I will never blot out his name from the book of life, but will acknowledge his name before my Father and his angel. Ang tanan nga naay mga dalunggan mingon amen. Atong palakpakan ang Ginoo. Ikaunom nga simbahan. Sa 7 ka simbahan, sa 7 ka kinaiya nga pahibalo, gipadayag sa Espiritu sa Dios ngadto kang Juan ug nganhi kanato. Sa 7 kining simbahana perfect. Mauni ang atong pangandoyon. Amen. Unsa ni? Church in Philadelphia. These are the words of him who is holy and true, who holds the key of David's. Okay, mao na to. Mao na tong akong unya nga ingnon na ang ikaupat nga yabi sa trono ni David. What he opens, no one can shut, and what he shut, no one can open. Ingon siya, I know you're dead. See, I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my word and have not denied my name. I will make those who are of the synagogue of Satan, who claim to be Jews, though they are not, but are liars. I will make them come. Okay, I will make them come and fall down at your feet and acknowledge that I have loved you. Verse 10, since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come upon the whole world to test those who live on earth. Amen. Kining Philadelphia, praise the Lord. Out of the 7 churches, kining simbahana. Maura ning simbahana nga nakita nga nagmatinud-anon. Praise the Lord. Mo nang giingon sa libro sa Korinto, siguro dunay pagkabahin-bahin kay nagkadaiya ang mga simbahan karon. Tama ba? Bidaw asa to sa Korinto to. Ako sa nga tan-awon makadiyot. Iyon siya gikinahanglan gyud nga adunay pagkabahin aron maila kung kinsa ang naglakaw ug nagkinabuhi nga matarong kaninyo. Okay. Yara, 1 Corinthians chapter 11. 1 Corinto kapitulo 11. Daghang simbahan sa mga Kristohanon karon nga nagkatag sa tibuok kalibutan. Gani ang mga Kristohanon karon sa Amerika. Praise the Lord. Muarag bar down ang ubang mga simbahan. Tungod kay napahilo na ang trono sa yawa. Kita nga nakasabot o nakadungog, mag-ampo yun ta. Praise the Lord. Mag-ampo ta. Ayaw ingna nga kining siyudad nato dinhi, walay buhat sa yawa. Nagalihok. Nakaposes. Verse 19. No doubt there have to be difference among you to show which of you have God's approval. Okay. Tama ba? Walay kalahian nga kamo magkalain-lain diha kaninyo aron sa pag-ila kung kinsa ang tinuod nga nagkinabuhi diha kaninyo. Usbon ko sa pagbasa. No doubt there have to be difference amongst you.
nagkalahi-lahi na. Praise the Lord. Aron lamang kini mapaila o mapadayag, which of you have God's approval? Okay. Maudi ay na, maila kung tinuod ba ang inyong pagkinabuhi. Praise God. So, makita na to balik sa Biblia din sa pinadayag. Ang Philadelphia, praise the Lord. Makita na to nga dinhi mabasa na kini nga simbahan gidaig. Nag-ingon siya dinhi, since you have kept my commands to endure patiently, tinud-anay yun ni, kutob sa ilang madungog, praise the Lord, ilang gikinabuhi, kept my commands, gikinabuhi, og sila ming lahutay, puno sa mga pag-antos, og miingon siya, I will also keep you from the hour of trial that is going to come upon the whole world to test those who live on earth. Verse 11, I am coming soon. Hold on to what you have. Iyon siya. Padayon kamo. Sumala sa imong nasabtan. Padayon. So that no one will take you. No one will take your crown. Aron walay laing makaagaw ni anang imong korona. Okay. Og dinhi makita ano sab nato sa verse 21, to him who overcomes, I will give the right to sit with me on my thrones, just as I overcome and sat down with my Father on his throne. Okay, verse 12, him who overcome, I will make a pillar in the temple of my God. Never again will he leave it. I will write on him the name of my God and the name of the city of my God, the new Jerusalem, which is coming down out of heaven from my God, and I will also write on him my new name. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Maayo ba ang pulong sa Diyos? Amen. Praise God. Katapusan nga simbahan. Laodicea. Okay. Unsay problema ni ining mga magtutuo sa Laodicea? Aha. Ang problema dinhi mao nga sila init-init. Okay. Ingon siya dinhi sa verse 16, so because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. You say, I am rich. I have acquired wealth and do not need a thing, but you do not realize that you are rich, pitiful, poor, blind, naked. Okay. So kini nga simbahan, maorag ang mga membro ni ini, dili basta-basta. Katahaan sa uban. O gani, bisan ang mga kabos, dili na makaduol tungod kay, mataha sila sa mga membro. Mga disente ang dating. Mao, nga tungod ni ining mga butanga, nataha ang mga kabos sa pagpakig-uban-uban kanila. Tungod kay ang paghinambugay naman ang nahitabo sulod sa ilang simbahan. Naa ba na karon? Pamalandungi ninyo. Naa kana karon. Moingon sila, dato kami. Praise the Lord. Pero ingon na Ginoo, oy, mga buta, makaluluoy. Ingon siya dinhi, pobre, buta, hubo, makaluluoy.
Ingon siya, tambagan ko kamo. Nga naman o siya itambag, ingon siya, to buy from me gold refined in the fire. Oy, walay pulong nga naabot nila. Walay pulong. Praise the Lord. Salamat. Mas bintaha, patakay nagdala na yung tag-Biblia. Dili lang dinhi sa simbahan kita naminaw, pag-abot sa balay, pwede i-review, pwede basahon pagayod nimo. Pero kining dapita sa Tagalodicea, wala gyud itugot nila nga makabasa, makabaton sa pulong. Hinuon ang ilang gipang pasigarbo ang ilang mga kaugalingon ug miingon sila, dato kami, I have acquired wealth and do not need a thing. Pero ang Ginoo nagaingon, oy, wala ba daay ninyo makita ang inyong kinabuhi? Iyon siya, grabe, pagkalisod sa inyong mga kinabuhi. Buta, hubo, kabos, nagkalisod-lisod. Ingon siya, palit kamo. Ingon siya, you to buy from me gold refined in the fire, so you can become rich, and white clothes to wear, so you can cover your shameful nakedness. Aron matabunan ka ng makauulaw ninyong pagkahubo. Hubo, bagyod ni silang literal, dili. Hamugaway, mga maayo ang ilang standard of living. Maayo kaayo tan-awon ang ilang pamustura apan dili di ay maayo atubangan sa Ginoo. Gwapo kunuhay ang ilang building apan ang sulod sa ilang kasing-kasing naa sa Matthew chapter 23, whole chapter. Praise God. Basahan na lang ninyo sa inyong balay. Matthew chapter 23, whole chapter. Perte. Grabe ang kasuko sa Ginoo kanila. Praise the Lord. Okay. So dinhi, niingon siya, so you can cover your simple nakedness and self, to put on your eyes so you can see. Oy, mga butagi di ay. Ingon siya, pagpalit mo bulawan, nga gilunsayng bulawan, aron mabistihan ka ng makauulaw ninyong pagkahubo, o matambalan ka ng inyong mga mata, aron kamo makakita. Praise God. Those whom I love, I rebuke and discipline. Kadtong akong gihigugma pag-ayo, akong gidisiplina sila, ug ako silang pagabadlongon. So be earnest and repent. There I am, I stand at the door and knock. If anyone hear my voice and open the door, I will come in and eat with him and he with me. Okay, amin ba mga igsoon? Itong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Ipadayon ako katong 5 ka mga yabi nga akong gidiskubre. Praise the Lord. Okay. Ang ikaupat nga yabi, kung nakasunod mo nako, unang yabi, yabis kamatayon. Mauni ang giingon sa Korinto, the last enemy that Jesus destroyed is death. Naa kaniya ang yabi. O kining yabiha, praise the Lord, walay bisan kinsa nga makapugong ni ining yabiha, bisan ng kamatayon, praise the Lord. Ikaduha, yabi saging harian. Ingon siya sa Matthew chapter 16, I will give you the keys of the kingdom. Aron ikaw makasulod sa iyang gingharian, ang yabi sa gingharian mao kini. Amen. Pulong. Praise the Lord. Okay. So padayon ta. Ikaupat. Revelation chapter 3 verse 7. Yabi,
sa trono sa panimalay ni David. Okay? Mao ta tong gibasa ganiha. Revelation chapter 3 verse 7. To the angel of the church in Philadelphia, these are the words of him who is holy and true, who hold the key of David. What he opens, no one can shut, and what he shut, no one can open. Unsay buti pasabot ni ana. Dili na mabali ang pulong sa Ginoo, dili pwede to ison. Unsay gidili. Unsay iyang gitugot kanay buhata. Kay gisirad-an walay bisan kinsang makaabli. Kung iyang pagablihan walay bisan kinsang makasira. Ang pulong dili na mabali. This is the true and the final words. Dili na gyud ni pwede pa balion pa, mausab pa ang buko-buko sa kawayan, apan ang iyang pulong, ang akong pulong, mahanaw pa ang langit ug ang yuta, apan ang akong pulong dili gayud mahanaw. My words will never pass away. Kung unsay iyang gitugot, kana mo'y buhata. Kung unsay iyang gidili, kana ayaw buhata. Walay makaabli sa iyang pagasiradan ug walay makasira sa iyang pagaablihan. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Praise God. Mauni ang yabi sa trono ni David. Ikalima. Praise the Lord. Unsa ning ikalima? Pinadayag 20 bersikulo 1. Dili na gayud mabali pa. Matod pa nila, children, obey your parents. Karon lahi na, parents, obey your children. Pero sa Biblia, wala gyud mausab. Children, obey your parents. Amen? Wala gyud na mausab. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Praise the Lord. Dili millennial, walay mga millennial o walay tradition. Ang pulong sukad pa kaniadto og hangtod karon, maura gihapon. Praise the Lord. Apan ang dagan sa kalibutan lahi. Gani ang atong panahon, praise the Lord, hallelujah, gipangmingaw na ang mga tao sa tinuod nga pagkinabuhi. Sa una, sayon-sayonon ra nato maadtog butuan, mga tuglaing lugar, dali-dalion ra nato. Karon dili na gyud madali-dali. Praise God. Okay. Chapter 1, verse 20. And I saw an angel coming down out of heaven, having the key to the abyss, and holding in his hand a great chain. Unsa to? Yabi sa bottomless pit. Mao na. Yabi. Praise the Lord. Case to the bottomless pit. Abyss. Kung ang usa ka magtotoo diha kang Kristo, nagkinabuhi siyang matinud-anon sa Ginoo, sirado ang abyss, sirado ang hill, sirado ang tanang makadaot sa kalag niya ng tawhana. Apan kung ang usa ka tao dili manumbaling sa pulong sa Ginoo, sama sa problema sa Tayatira, sama sa ubang problema sa ubang mga kasimbahanan, nagisgutan sa Biblia. Praise God. Walay, dili na mausab. Ang sala,
white is white, and black is black. Hallelujah, itong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Mao nga giingnan nako si Brother Alex, karong gabi ginansyado kita. Nakasabot ko nga, sa paghuman ako guwali, nag-ana-ana din lang mga naong ba, kay, pila kaya itong ihatag ni Pastor. Kasabot dahil na-discern ako. Yung walay bayad. Mo serbisyo gyud ko walay bayad. Ang akong kalipay na sa sulod. Ngano? Ang akong ginansya ang kalag sa tao nga akong giwalihan. Ingon siya freely to receive. Panghatag kamo usab nga walay bayad. Freely to give. Ang mga tao tutok gyud silang naminaw. Ang pulong sa Ginoo modulot yun. Praise the Lord. Human og wali, gipadawat maoto. Akong giingnan si Brother Alex. Maoto'y ginansya nato. Ingon ko, kung muanhi ko dinhi, ayaw gyud mo prepare, wala, dili ko gusto na magpabugat ko. Walay i-preparar. Busog ko. Kuha na silang plato. Kanoon sudan kay panihapon pa so. Walay problema. Okay, wala na. Okay na kayo. Okay ra, wala. Wala gyud mo'y problema sa ako. Gani bisan asa ko Mulakaw sa akong district. Ako yung ginasultihan, ako'y moabot, ayaw gyud mo. Unsay inyong gikaon, madukot o mabahaw, kana mo atong kaunon. Akong misis nakaila sa ako. Na ako'y sudan sa among balay, bulan na siguro na, wa pa gyud mahurot. Hallelujah. Muarag dili na gyud sila ganahan mo tan-aw kung sudan, pero sa ako lami lang gihapon. Maunay grasya nga ang akong bawagid mausab. Hallelujah. Ang akong inunonan, mismo ang bukog, mausap mo ara nagsalmon og tinapa. Tinuod na ako'y gamay na garapon, sili ug asin. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, wala ingon ko kung ako'y mo bisita, wala gyud mo'y problema. Unsay inyong gikaon, wa mo'y gikaon, wala gyud mo'y problema sa ako. Ayaw mo paghuna-huna nga basin dunay mo abot magkaguol, magproblema. Uy, naasi ko ano sa pagkuan ta sa bay ito andam. Wali. Ayaw dili na mao. Niingon ang Ginoo Marta. Di ba? Hallelujah. Usara ang ikinahanglan, Marta. Oh. Ug karon nakuha sa imong igsuon nga si Maria, ug dili na gayud kana mawala pa diha kaniya, palakpakan ng Ginoo. So kining mga butang nga atong gisgutan dinhi sukad pa kaniadtog hangtod karon siya ro. Hallelujah. Amen. Maayo ba ang Dios? Pagkamaayo. Muuban mo sa among balay, pagkitaon ta mo sa sudan. Moingon gid ako misis, aw kani noon si Dudong, wa gyud ko'y problema ani, mukaon ni bisag unsa. Oh, praise the Lord. Oh, ako misis, lahi po na ako misis kay ang iyang pagkaon daghan siya gidili. Mabaw sugoon ko niyag pamalingki. Daghang isda sa palingki. Pero maglibog ko kung sa isda kong paliton. Kaya ako, bisag kung sa isda, basta isda, makaon yun na ako na. Bisan pagsiri. Wala sila kailang siri. Kakita akong siri, dia lami kayo na ng isda. Pero lain lang kinaiyan ng isda kay mutulo ang mantika sa imong lubot. Bisan pag-unsahon pa nimo, moabot sa imong likod, moabot sa imong tiil, magbasa imong sapatos o sinilas. Moarabag ka ng cleansing.
Apil siguro mantika sa imong lawas mutulo. Magtulo gina siya. Mayroon mo kaon kaniya na kanang dili ka mulakaw, nara ka sa balay. Sire. Okay. Mukaon kaniya na di ka kaila, matingala ka maglakaw-lakaw, nagbasa man kong lubot. Dili ka kalibangon pero nagbasa. Oroy, og naa ka sa eskwelahan, magtutudlo ka, naunsa man si sir, si ma'am, nakaigit man yung tao. Hallelujah. Wala gid ko'y pili. Ako, misis, okay, sultihan ta mo, ambot lang ka. Kanang paluwas sa karlang, dili man gina makaon. Kanang paluwa, kailan ba mo karlang? Di gina makaon, kay katol na. Pero ako, putol-putulon ko na isugba. Pagsugba, panitan ko na. Pagtilaw, mamaak yun. Pursaan og daghang sili. Butangag asin, nawa ang katol halang na nagpalabi. Kaon. Mupalit ko diha sa palengke og kanang pinutol-putol na mga palwas sa gabi, awa na. Ibutang dito sa kaldero, butangag asin. Pagkaluto, maura pertig yung busuga. Pero sila, gatanaw sa ako, di mo kaon sila. Praise the Lord. Maunay tinuod siguro nga misyonaryo na makauban mo sa laing bahin, laing dapit, kanang mga espesyal nilang pagkaon na magkasuka-sukag yung ka. Kaya nailugar kuno dito sa mga itom, Afrika, nang ilang testimonyo sa mga Amerikano ni, sa mga bisita na mo sa Davao, kanang baboy, ihawon. Ihawon ang baboy. Abi ni mo oy sudanon karon, oy ilubong. Kabalo sila og pila ka adlaw nga madugta. Sa diha nga mabaw-an na ni pila ka adlaw madugta, didto magdala sila tagas nga istro, itugsok sa yuta og supsupo na dito. Pinakanindot kuno nga sudaan ka na. Ambot ka mo rag di na ko kakaya ni Hana. Lisod na. Wa ko ana. Okay. Pero batod ka ng ulod, kaon ko ana. Kaon ko ana. Pero karon sa akong edad, dili na kuka sugakod kay ngano. Ning kaon kong sulay sa batod, karon ng idaran ako. Namula naman ang akong lawas. Uy, dili na mo dawat, lahi na. Sa una, anaon ra nagka ng karahay, pagkapula-pula, mua nagsitsaron, perting lamia, paminaon. Pero ang uban, dili na iagig kalayo, kilaw na lang nila. Ay, kaisog po ginhawa nila. Maayo ba ang Diyos? Maayo yun ang Diyos. Itong palakpakan. So, kining pito kasimbahan sa Asia, makita na to din nga naadiha ang tanang kinaiya sa simbahan, sa tanang magtutuo. O gipahiluna sa Ginoo maayo, og iyang gibutang, kinsa gatong takos o kinsa gatong dili takos, nga makasulod siyang gingharian, pilion gayud nato, nga takos kita nga makasulod sa iyang gingharian. Mao ang pagtuman, mao ang pagkamatinud-anon, gikan karon og hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Amen. Iyon siya nga dunay igdulungog, maminaw siya sa gisulti sa Espiritu. So daghan ang iyang mga gisulti dito. Makakaon sa kahoy sa kinabuhi, makadawat siya og singsing, diin adunay pangalan nga siya rang makabasa, ug uban pa nga iyang gisaad nga mahimong ganti sa tanan nga magmadaogon ni ining panahona. Kining panahona, maugyod ni. Labngunon kining mga panahona. Amen. Labngunon. So dili kita angay mabalaka, dili kita angay maguol, kun dili magpadayon kita uban sa iyang grasya, puno sa kalinaw ug puno sa kalipay. Palakpakan nato ang Ginoo nila. Manindog kita ug pasalamatan nato siya. Praise God, hallelujah. Ginoo, salamat nga ikaw gayud nagapasabot kanamo. Kadtong mga yabi nga imong gipadayag kanamo, Ginoo, tanan ana agayod sa imong pulong. Busa, magapadayon kami, kay kinsa man kami, nga mubiha kanimo,
wala na lain namo nga saligan, ikaw ra gayod. Busa panalangin sila, liguna sila. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. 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 Maayo ba ang pulong sa Ginoo? Amen. Ato sa palagpakan usab ang ato ang buhi nga Dios. Hallelujah, to God be the glory. O mo adto na sabta sa lain nga bahin ang pangpanghatag sa ato ang tithes and love offering. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog og sa dili pa nato ihatod ang atong mga offering. Ato sa ilitok ang ato ang positive confession aron nga atong madawat ang mga panalangin